mga bata? Atong katunan karon ang kabahin sa nagkalain-laing pamaagi sa pagpakita o pagmahal sa mga miyembro sa pamilya ug ang pangila sa letra sa alpabeto. Aban sa dili pa atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Isulti kung gamay o dako nga pamilya ang mosunod nga hulagway. Gamay nga pamilya. Dako nga pamilya. Gamay nga pamilya. Dako nga pamilya. Dako nga pamilya. Managlahi man ang gidaghanon sa atong pamilya, ang importante nga adunay respeto, pagminahalay ug pagtinabangay aron magpabiling hapsay ug malipayon ang kada miyembro niini. Adunay mga nagkalain-laing pamaagi sa pagpakita sa paghigugma sa kada miyembro sa atong pamilya. Pagsunod og tarong sa mga gisugo, dili magpagutpod. Mogamit sa pulong nga palihog o please kung kita na ipangayoon o isugo. Mayo ug pasaylo o sorry kung ikaw makasala. Magpasalamat o mag-thank you. Mangayo o katakuran. Ikalipay o garbo sa ginikanan kung kamo magpabilin nga buutan ug matinahuron. Para sa atong buluhaton, butangan og check ang mga hulagway nga nagpakita og paghigugma sa pamilya ug X kung wala. Usab nga ilhon ang mga letra. Atong katahon ang ABC song. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Atong ilhon ang mga letra sa alpabeto.
B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Karon sulay pag-ila ang mosunod nga mga letra. Salamat! Hangtod sa sunod mga bata!